Balik-balik gining atong ebanghelyo nya, kanunay tang pahinumduman nga daghan ang anihon, jutay ra ang mga mangangani. Nya kinsa maning mga anihonon? Kining mga tawo nga matud pa ni Kristo murag mga karnirong way magbalantay, kana bang way padulngan ang ilang kinabuhi. Gilingi mong tupad ing na dunay padulngan ang imong kinabuhi. Naasa ka, asa ka kapadung? Kay naiuban nato, murag way padulngan. Hinuon ang uban naa sad sila'y padulngan. Unsa man ang ila ra jung gitan-aw nga inig kamatay, awa na. Samtang buhi pa, enjoy, kay inig kamatay, awa na. Nasa uban musupak, di sila gustong mamatay, mao nang maningkamot sila sa kalibutan nga mabuhi gyud, di gyud mamatay. Ang maningkamot gyud ba, sigig exercise, sigig inom anang tambal, sigig yung pa-check up kay kinahanglan healthy gyud ko kanunay, gi gastuan gyud maayo ba ang pag maintain sa iyang health aron di gyud mamatay. Nga kana usa sad na sa mga tawo nga anihonon. Nya unsa may kamatuoran nga gusto ni Kristo? Iyang gisangyaw nga naghari na ang Dios. Ang atong padulngan mao gyud unta ang pagsulod, ang pag-apil sa gingharian sa Dios nga naghari na. Nya unsa man ang gingharian sa Dios? Naa diha ang healing, naa diha ang holiness, naa diha ang happiness. Ang kaayuhan, ang kabalaan, ug ang kalipay. Musta maron imong kinabuhi? Way sakit? Na? Nay sakit? Ah, giyawaan ka. Ang sama imong kinabuhi, balaan o naay sala? Ah, yawan ka. Ang sama imong kinabuhi, malipayon kanunay o siging yaw-yaw, siging kasuko? Payon. Ah. Ay, may na lang, sudguwa ka, say malipayon, o say suko, sudguwa, basking harian sa Ginoo. Usay musod, lipay, kalit sa kasuko. Kanus-a man mapirmanente ang maong sitwasyon? Kung mangambisyon, ayan ang mamatay. Kung mangambisyon na ta nga mahimong mamumuo ni Kristo. Mahimo ta bang laborers, dili dili harvest. Pangambisyon ba nga mahimong laborers? Mao na ang gibuhat sa mga santos sama ni San Benito, San Vicente Ferrer, San Roque, nang ambisyon sila, naningkamot sila nga mahimong effective laborer of God. Sige, lingay mong tupad. Ing na mamuo na tas Ginoo. Mamumuo na tas Ginoo. Ah, ayaw pagpaka-harvest. Kanabang ang sa man ang harvest, maghuwat lang og tagaan, maghuwat og tagaan. Ang mamumuo mag ningkamot nga maoy manghatag. Unsa maihatag? Gingharian sa Dios, ang maayong balita sa Dios. Ana mabita na ato dining baligyag slot. Unsa man na? Aron tudluan mong mahimong mamumuo, dili mahimong harvest. Kay magsige lang kag pangayo, "Ginoo, tagay kog kwarta, tagay kog kwarta." Imong Ginoo, "Unsa man ka na naman kay kwarta panghatag?" Kay ako nang punan. Kay kana bitang mo trabaho ta, unsa may mahitabo? Naa kay sweldo kada adlaw, di ba? Ah, bata na ka nang sige pangayo nato dinhi, dagko kay mga lawas, magda pagid na ilang mga bata ana inig katawo ang pader para palit gatas. Ah, palitan sa nato gatas. Naman dinhi nga dito pa ko sa unas SPFY mga 19 years ago, dito na na sila magyampunga na dito. Oh, hangtod karon ang ilang mga anak, ang mga bata pa tos una, karon ni graduate na og kanang kuan, mo graduate na og kanang say graduate og elementary, balik na sad papalit sapatos para isul-ob. Karon ni graduate na sad og kaning kuan, grade 10, papalit na sad unsay isul-ob. Nako, mura naman hinuon kog amahan aning ilang mga anak. Mga bati ra ba kay gnaw? Ay, joke, joke. Dito, dito ganali, dawayon na sa ni pari. Amora sa unsag naong, no? Main lang sana kuno, ingon sila, main lang na makauna ta kaysa kita'y maunhan. Kana bang sana magsalig na lang ka ba? Mura man kag harvest, wa kay paingnan, sige lang kag pangayo. Kay kani man kung mga ambisyon ta nga manghatag, kanang kita ba sama ni Kristo ba nga siya muhatag, di na siya mag-mind og pobre ba siya or dato ba siya. Dili na ta concern about our status and even our dignity. Kanang ato bang kunuhay personal nga mga kaayuhan, ang atong concern makahatag jud kog kaayuhan sa uban. Mao bitaw sila si kani si San Benito, Saint Benedict, Saint Dominic, kana sila si Saint Francis. Mao na sila yung mga tao nga gitawag og mga mendicant leaders. Unsa man ang mendicant? Kana bang, ah, wa ko kibaw unsa man ang mendicant. Magtiniil ba, maglakaw, magsigig lakaw. Nga naman sigig pakilimos, magpikilimos sila. Unya ang ilang gipakilimos dili para ila, para ipanghatag sa mga masakiton. Nagatiman sila masakiton, magpakilimos. Mga dato kay ni sila, gipamiyaan ang ilang mga bahandi, unya nagpakilimos aron pagpaila nga dili diay ning kadato nato, kaning atong bahandi, maoy hinungdan nga makapanghatag ta, kung dili ang gugma sa pagpanghatag nga magpakauwaw na lang tas atong kaugalingon aron makapanghatag. Mao na siya'y saktong generosity. Na masagoy uban maingon, "Iampo ko, pader, nga madato ko kay aron makapanghatag ko." Nako na, og iampo ti kang madato ka, din adyo ka manghatag. Bitaw kanang nangambisyon nga madato usa ko o na ko manghatag, buango na. Kinsa kung dato ang manghatag, magnegosyo man ang dato. Og muhatag na, doon na nay tumong. "Ibutang ako nga diha ha." Ah. "Unsa man na akong hatagan sa dako ni nga organisasyon?" "Ah, kana i-publish na amoy kanang kuan, na amoy publication sa unaa sa online og sa kaning among i-print nga kuan, souvenir. Oh, ibutang ako nga, tagpila man ang whole page." Ana. Anong wa man mo motingog? Pero ang tinuod nga manghatag, kani nga atong gi-practice dinhi nga di gyud i-announce angan, ilista lang dito sa atong accounting. Isuwat na tanangan ato nang pangayoon inyong mga ngan, tanan hastang address ato nang ilista, pero dili nato isangyaw. Bisag mohatag pa kag 1 million, 3 million dinhi sa atong mga slots, di gid na isulti imongan. Og mo request ka, "Father, mohatag kog 5 million, isulti ako ngan." Sorry na lang, mas mudawat kos 500 nga dili magpasultis ngan kaysa 5 million nga ipapublish gyud. Nga naman aron dili mawagtang ang imong merits in the heart of God. Kay matod pa ni Kristo, kung gusto mong pasalamatan dinhi, wa na mo'y mapaabot nga ganti gikan sa akong Amahan didto sa langit. So kini mga mamumuo sa Ginoo, mao ni sila ang gustong motrabaho alang sa kaayuhan sa uban nga dili gustong hatagan og pagdaig or reward. Sige, lingi sa imong tupad. Ingna, "Gusto ko mahimo ko nimong sulugoon." Sige, ingna. Gusto ko. Ingna, "Sugo ako." Ha? Sige mo, gusto ko. Nya ingna na kasi imong tupad, "Bayri na ng imong utang." Ah, patay ka diya. Ang kuyaw, ang bana mo'y malingi as asawa, ingon, "Sugo ako day. Biyain na na imong kabit." Ah, maingon sang bana, "Pwede next year?" Ah. Nganong next year man, eh, lami pa man. Naagi extension ba? Nya ang asawa sad mamumuo sa Ginoo, moingon sad na siya. "Okay, take care." Ah, ano na kay ang kayuhan may ihatag. Nga mag-imong yawa, "Ha? Unsa? Next year? Wa pa jud ka mapuli ang buanga ka." Ah, di na ka na mamumuo, harvest na ka ana. Ikaw na mo ipuohonon. Ah, mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Unsa man? Gahapon mao sad ni atong tubag. Diha kanimo, Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kung mahimo na tang mamumuo sa Ginoo, wa na gitay kabalak-an sa kalibutan. Di na gid ta ma-stress kay ngano man magsige ra tag ingon, "Naa man ko sa Ginoo." Insa day, stage 4 na lagi ka pagbuot sa Ginoo kay naa man ko nag-alagad sa Ginoo. Uy, ano guna batan-on pa kay kastanan. Ah, depende na sa Ginoo kay ang akong edad naa mas Ginoo. No? Nindot ano? Ubano na lagi na imong buhok day, pakulori na. Ingon ka, "Ayaw lang kay pagbuot man is Ginoo." Sa, "Ala, bati na kay kagnaong." Sa, "Mao man ni ang gihatag sa Ginoo, gisalig man anak ko sa Ginoo." Relax kay ka. No? Kiskisi na imong kilay day kay sus, bati kay katan-awon, mura kag ilagang paot. Ah, gitangtang na mas Ginoo. Ana. Siya bati na kay kagnaong. "Ah, basta mamumuo lang ko sa Ginoo, bahala na gunsay akong naong. Basta magsige lang ko paambit sa Ginoo." Ana, no? Anong wa man mumuting? Di gyud mo musugot. Wala lagi na, mawa lagi ng tanan na tong stress, mawa na tanan na tong mga kabalaka. Kay ngano man, ang atong pagsalig naas Ginoo, wa na ta mosalig sa atong kaugalingon, wa na ka mosalig sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong balay, sa imong kwarta, di na na mo imong gisaligan. Ang Ginoo mo ra saligan. Nya unsa may buhaton, ipaambit nato ang Ginoo ngadto sa uban. Mao na dinhi kaning atong mga proyekto, dagko man ni kaayo. Kung ako gining isalig sa akong kaugalingon, patay ko, di ko katuog. Pero kaluoy sa Ginoo, inighigda nako, layo ra gyud kay nang 5 minutes, hagok na gyud ko, no? Kay wa gyud ko'y pakialam aning project dinhig mahuman banig dili. Ang Ginoo mo akong gisaligan. Pero di sad mo mamalit og slot, patay sad mo. Mauna kamo mo'y nagsaliw. Kamo mo'y wa mo salig sa Ginoo. Ako sige ra kog baligyang slot kinsay tandugon diha sa Ginoo. Labi na karon na nasa tay four slot challenge. Ugma na lang ko mo report, di lang sa karon kay ato tong tingbon ang kuan, di man ta ka print out sa atong mga bank kato bang online nga mga kuan ba gipadala. Pero nanay na malit og four slot challenge eh. Naay ni text na ako, "Pader, tagpila ganito ng imong four slot challenge?" Nako, interesado gini siya eh. Nako, tag 2,000 kay tag 500 man kada slot sa SBF dag. Yan siya, "Padanya ko nimo, pader, unsa may imong GCash?" Ah, na din basta mangutana nag GCash. Patay na tana. Ako din gitagaan. Wa da nga tig 10 minutos eh. Padada yon. Pila to? 5,700 kapin. Yung sa ikalay mag-igo, "Pader, asa na nimo ibutang? Sa duha ba ka four slot challenge o tulo ka four slot challenge?" Ah, wa na ko dugay-dugayan ko, tulo gini. Ang counting ani tulo. 600 man unta o 6,000. Himuon ko ning tulo kay gamay na wala ni kuwang. Ah, ingon sa din siya, "Ako lang yan ng punan puhon pa din." Akong tanawa, di ba gipunan? Ah, di gyud mo negosyante na. Ay, kuan baya ko, commerce baya ko, accounting major nya diha pa gyud ko sa bangko, na head pa gyud ko sa loans division. Ah, may kay tanang kuan kana bang marketing ba, himo ana mga feasibility study. Ah, nakibaw na ko daan nga mahurot ra gyud ning slot kay ang Ginoo na may akong gialagaran, hurot magitong mahit maginamo among target sa una, tagaan mi og quota nga purti ra gyud namo atong kinumbatihay nga di pa kay duol sa Ginoo. Karon na ba hinuong pari ko, di mo mo palit, so palit mo eh kay hadlok man sad mong gabaan. Pero wa nang gaba ha, wa nang gaba. Ang resulta kung dili mo mo Palit, bisag gitagaan kas Ginoo kahigayunan nga makapalit, ang resulta ana, ni kuyog ka sa yawa, nahimo kang harvest in the world. Kaning mga Parisiyo, daghan man ni sila ikahatag unta, luos lang sila panaway sa dihang si Kristo naghatag og kaayuhan sa masakiton, ila na sang giingnan nga gikanas yawa. Ana doon na masa dinhi moingon sad nako, kanang pariha giyawa ana, sige lang nagpangwarta, yawa na ana sad nako niya na sang harvest ay ni text na sad ana. Belingi ang katapusan imong tupad, ing na mamalitag slot, ing na. Ah, na ang uban wa gyud mo lingi. Ah, bahala na mo diha, mabilong mo sa harvest. Sige na, manindog na ta.